Juan, Kapitulo 21. Human ilag pangaon, nangutana si Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Labaw sa paghigugma nimo ni ining mga butanga? Siya mitubag, Oo, Ginoo. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. si Jesus miingon kaniya, Pati man na ang akong mga nating karnero. unya miingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? si Simon mitubag pag-usab, Oo, Ginoo. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. si Jesus miingon kaniya. Pati man na ang akong mga karnero. Unya, sa ikatulong higayon, si Jesus miingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? si Pedro nasubo. Tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon, gihigugma mo ba ako? Og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. si Jesus miingon kaniya, Pati man na ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw sa matuod. Sa batanon ka pa. Ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon. Ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig katigulang na nimo. Idupa mo ang imong mga kamot. Ug lain na ang magbakos alang kanimo. Ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya ni ini, gipasabot ni Jesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kaniya, Sunod ka nako.